Maayong kagabion usab kanatong tanan sa tanang mga nakabati nini mong mga makakita nini mong video. For this video is magbasa na punta sa pulong sa atong Ginoo, mga kaigsunan, mga kababayan tanan. Kung sino makahatag nato og kanang pagtulunan ba sa atong kinabuhi, sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Okay, yan na mga kaigsunan. So guys, kung basahon sa pinadayag ulo ganito na sulat ni Apostol sa Apostol Juan sa uno magunad ko guys, ito lang yung paspasan mga kaigsunan, mga katawhan. Kining basahona pinadayag uno kining basahona nag-asway sa mga butang nga gipadayag sa Dios kang Hesukristo aron iyang ipakita sa mga sulugoon sa Dios ang mahitabo sa dili madugay, o gipadayag kini ni Kristo pinaagi sa iyang anghel nga ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan. Versikulo 2, gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita. Gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita, ug kini ang iyang asway mahitungod sa mensahe sa Dios ug sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesukristo. Bulahan ang basa niining basahon sa mga propesiya, ug bulahan ang mamati ug magtuman sa naisulat niini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Gikan ni Juan alang sa 7 ka simbahan sa lalawigan sa Asia. Mainyo ang grasya ug kalinaw gikan kaniya, ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi. Mainyo usab ang grasya ug kalinaw nga gikan sa 7 ka espiritu nga anaa sa tubangan sa iyang trono. Versikulo 5, o gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mauusab ang nagmando sa tanawa mga guys o mga kaigsunan. Sa versikulo 5 sa pinadayag ulo, versikulo 5, o gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi. Si Ginoong Hesukristo mao ang kasaligang saksi niya, mga kaigsunan, sumala sa sulat niya. Ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw, mao ni unang gibanhaw mga guys, unang gibanhaw nga mauusab ang nagmando. Take note mga guys ha. Ang unang gibanhaw nga mauusab ang nagmando. Ang word nga nagmando ba guys ba? Nagmando sa mga hari sa kalibutan. Tanawa raw guys, ang ato din Ginoong Kristo mao nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gidugma kita niya o pinaagi sa iyang dugo, giluwas kita niya sa atong mga sala. Versikulo 6, gihimo kita, tanawa mga kaigsunan, gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron pag mag-alagad sa iyang Dios. Tanawa mga kaigsunan, ato giklaron pagkabot sa pagpaminaw ha. Aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan.
iya ni Hesukristo ang dungog. Iya, tanawa ra ba mga kaigsunan, no? Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. Kining word bang amin mga guys, mao ni ato nga ato siyang gidawat ba? Atong gidawat ang dungog. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Gibutang amin diri mga guys, mga so idol. Gibutang amin. Bersikulo 7, tanawa niya muani siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Magminatay ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Panawag konklusyonan mga guys ni ni Apostol Juan. Tinuod gayud kini nga gibutang amin. Muamin po ta guys kay mao man ni iyang giingon. Sa bersikulo 8, ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon kaniadto ug ang walis. Mao na mga guys. Klaro kayo mga guys. Salamat sa Dios. Ang Ginoo magauban nato. Salamat na laygon siya ng tagna. Kay ang mga tanang mga kabati. Ako hindi magama kong video. Ano guys, mao ni for this video, for this evening video. Kay samtang nag-video ko din, nagigubing-gub po ako kay monitor mo ko sa area. Monitor po sa area dito sa among bus. Salamat kay inyo guys ha. Salamat sa inyo po paminaw. Amen.